ako! Pasaylo ako, Andrew. Papadilin ako mahimong mo pakita ni mo. Maribel! Mabuang ko kung di ko makakita ni mo! Palayo ining napita, Andrew. Mamatay ka kung mupanuol ka na ako. Dili, Maribel! Andrew, managlahi ang atong kalibutan. Bisan unsa pa'y atong buhaton, dili na itong mahatagan o katumana ng atong kibati. Mamatay ko! Kung mawa ka na ako, Maribel! Cindy, Andrew, kinahanglang mamatay ang engkantada nga nagkaingon ining imong sakit karon. ayaw. Ayaw sige lagti, Cindy. Asawa ko nimo, Andrew, ug dili mahitabog ihatag ko ikaw ni atong demonyang engkantada. Walang dawan ng kasapa sa itong gabi. Hinahanglang bulaya sa iyong napita. Ano sila yan? Patiyan ko nila! Ayaw kong dagan sa pangkang, Maribel! Maribel sa kagabihan. Hindi ko pinangarap na umibig ng pag-ibig. Adunay mga kasing-kasing nga nagminahalay sa sayop nga panahon, nga ang bugtong pangandoy nga mahatagan lang sila og mubong higayon nga masawan ang tinuray nga gugma. Nga bisan usa lang kagabi, igo nang makatagbaw sa ilang kamigaw. Maribel sa kagabihan. Tagsulat Generica Vidal, sa direksyon ni Alex Lara. Music and sound effects Randy Padayaw Suson. Recording editor Ariel Mancao ug John Lloyd Gabiana. Mga tunog ug kasikas Alduin Nacorda. Laing dalit kanato sa RMN Drama. Maribel sa kagabihan. Isaw sa kamay plakana lang. Kinahanglang magdali ka mo. Nga naman, manang. Unsa imong nabasa diya sa itlog? Namiligro ang imong bana. Dili siya buhian sa nagkunit niya. Pasabot mo ipasabot, manang. Kinsa ang naggunit karon sa kumbana, ha? Dili ingon nato. Sigurado ka nga dili normal nga tao o naggunit karon sa kumbana? Kung normal pa siya nga tao, nakauli na unta karon ang imong bana. Apan, gigapos siya. Uy, Unsa kinaunan? usa ka bay. Naa sa usa ka bay ang imong bana. Hain ka ng moong bahay. Manang maluoy ka. Giyahimi ko na hain ang bahay na nang imong giingon nga dili ingon nato. Kaya akong bawion ang akong bana, manang. Dili mo kinidaling makitaan. Tungkod kay dili kini makita sa ordinaryong mga mata. Kung dili di Diyos sila halaran. Sa maihalag anak manang. Trisi ka ugis nga tali nga manok. Ug trisi ka itlog Bisaya. Ug iyon man, trisi ka lain-laing prutas. Utsa, Kinahanglang buhi ang inyong ihad sa maong dakit. Dakit? Oo. Naa sa usa ka dakit ang imong bana. O kinahanglang dalion siya sa pagkuha aron mabawi pa nimo ang imong bana gikan sa engkantada. Tabangi mi manang nga makuha na ako ang akong bana, manang. Sa ako nang giingon, kinahanglang halaaran ang maong dakit. Sige. Lola, mangandap ta. Pero asa ang dakit nga among halaran, ha? Mooban ko ninyo. Ako lang ang nakatultol sa maong dakit. Sige, manang. ngaya, mamalit ang bagong tali nga ugis nga mga manok sindi. Aron dili na kamo malangan,
Na ako'y baligyang mga ugis nga mga bagong tali nga manok. Ha? Naaday ka? Sige, paliton na namo. Naasab ko'y mga itlog. Paliton gihapon na namo, manang. Ang mga prutas na asad ka. Oh, naasab. Naasaluyo. Mahimo nga manguha na mo dito. Pahinungdi lang sab ninyo. Dali, Lula. Manguhat ng mga prutas. Kinalang makita na si Andrew lang. Cindy. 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 Tabang! Tabangi ko! Che! Bawa! Che! Aray! Tabang! Tabang! Di ako sa yuta! Tabang! Manang, hain mo yung dakit nga imong giingon. Dool na lang ta. Nga nagdaman sa ining mga takob sa kaldero. Kinahanglang magsaba-saba ta sa atong adtuan aron mapugos ang mga engkanto sa pag-uli sa imong bana kanimo, Inday. Sigurado ka gahusto ding atong gibuhat. Ayaw pagduha-duha. Kay kung magduha-duha ka ug dili ka motuo ng atong gibuhat, dili mo makuha pagbalik kag imong bana. Unsa? Mao ka na ang angay nga buhaton nimo. Ikaw ang asawa. Busa, naa sa imong mga kamot ang gahom aron mahibalik ka nimo ang imong bana. Sige. Ayaw paghila. Sumano lang natong gisugo ni Manang. Sige. Tumanan ko ang tanan nimong sugo, manang. Dool na lang ta sa dakit. Kinahanglang di ta masadpan sa adlaw ug mahuman na ang atong buhaton. Sa katapusan, ni anak yugta. Narang dakit. Ha? Kadang kahuya? Kadang ko, anak? Ayaw ka mong kahadlok. Sige, ipahiluna na ang mga ugis nga mga tali. Saon man Ay, butang na lang diha ka ng bukag nga gisudlan nila. Ug ka ng basket sa itlog ug mga prutas. Dali, Lula. Ato nang ipahimot ang ubos ng dakit, dali la. Magdali kita, kay hapit na mo sa pangadlaw. Sige. Karon, sugdan na nato ang pagsaba-saba. Magsaba-saba ta gamit kining mga takob sa kaldero, la. Oh, Manang, dili makaanto sa kasaba ang mga engkanto. Busa, magsaba-saba ta din sa tungod sa dakit. sige. Ay, nasila. Sige na. Sobra na nato. Iuli si Andrew! Iuli ang akong bana nga si Andrew! Si Andrew! Si Andrew!
Uy, unsa man ron? Kasapa man. Isakit sang sa kasapa. Tabang! Tabang! Unsa man ron? Sa babayo. Hindi ko makalihok. Ako'y makita. Nagtuyo paghihapon ang palibot. Ole si Andrew! Huwag mo'y katungod nga mapriso niya. Buhiin niyo siya. Buhiin. Niaga mong halad ng mga bagong taling nga mga ugas. Ug mga itlog, ug mga prutas. Amo kinig ihalad bugti sa iyang kagawasan. Maluoy mo! Ako ang asawa ni Andrew! Iuli ninyo na ako ang akong bana! Maluoy mo! Iuli! Iuli! Inkantada! Huwag kay katungod na buhaon ang akong bana! Kung ikaw man ang nagkuha niya bugti sa imong pagluwas na mo, buhiin na siya! Ibalik na ko ang akong bana! Amoy. Nakit nila akong kamot na ginapak. Yun na pa, manghunong kita. Hapit na mong ngit-ngit. Gusto na. Mamalik na lang kita din. Gusto na, Sinde. Ay, nagpalabis si mo gibate, Sinde. Alawa na ko kasabot sa mga pagkita po. Lahalo ko, dili na mabalik ang akong bana. Mahibalik siya nimo. Kana ang ipaniguro ko. Ayaw lang yun pagpakawa sa paglaom. Ugma sa buntag, mamalik kita din he. O pagdaka mo og kanon, usa ka kaldirong gamay, ug usa ka kaldirong humba. Saan man ang... Suwayan na tog halad og linuto. Pero ayaw ba yun ninyo butangi og asin? Naibaon ako sa pagluto pagkaon para sa mga engkanto. Sige na, magkita na sa diniyog ma. Nahala, sige. Una na ka mo. Kay halaran ba na kong orasyon ng mga engkanto din hindapita? Dali na, Sinde. Mamaya na sa kay maghabian at asdan. Lisod na ba kay agianan kay... Oy, yun tayo daang flashlight. Dali na. Oo, Lola. Tabang! Hain na mo! Tabangi ko ninyo! Nalipo ko. Nahanaw na ang nagsaba-saba. Balik mo! Balik ako ninyo! Aray mo! Niyalang ko sa usa ka payag! Tabang! Sa'yo ka may bikaon? Asa ka maroon, Maribel? Anhalan ko sa palibot, ma. Ayaw pag-usap mo ka tos lungsod, ha? Ha? Dahil ba ako miadto ka sa lungsod? Mitanaw ka sa fiesta. Pero ayaw na ginig uspa. Matawag na ko. O ikaw, pag-amping sa imong pagawas panahon sa kagabion. Ayaw ka palakan ako, ma. Kahibaw ko nga mag-amping. Sige, mayang gabi eh.
Tabang. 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 Itugno ka? Nga, gidadaan ta kagapon. Nganong di ako din eh. Kinsa ka? Ako si Maribel. Isang gabi Mga suki na munting paminaw, ning akong pangidaron karon, dagan ang mga sakit nga mutakboy sa atong kalawasan. Og maong nangita kog food supplement aron pag-alibyo sa akong mga sakit. Og nagpasalamat ko sa SED Panyawan Herbal Capsule with Mangosteen, mo'y akong gitumar kada adlaw para sa akong high blood, cholesterol ug diabetes. Kasaligan gyud ang SED Panyawan Herbal Capsule with Mangosteen, inyo kini mapalit sa butika. Ayaw kalimot, SED Panyawan Herbal Capsule with Mangosteen, ginama sa SED Marketing. D3 Bio Health News. D3 Bio. Ako si Riel, na-diagnose nga ni dako akong liver. Ipainom ko sa akong mama og D3 Bio. After 2 months sa pagtingin, hinayo gamay. Epektibo kayo ang D3 Bio. D3 Bio. Ang D3 nga may VCO. Ang VCO nga may D3. Mapalit sa mga butika. D3 Bio. Mga ka-D3 Bio, ako si Jean Paul Generoso. Ako na sab si Doc Ramiloy, nako nang hinaot nga inyo nang nainom ang inyong D3 Bio. Hisgutan na to, Doc, ug unsa ba ang cytokine storm? Ang cytokine storm caused nearly more than 50 to 60% nga nagpatay sa COVID-19. Mao ni ang isyu jod, cytokine storm. Mao ni ang dili pagkilala sa imong immune system sa iyang kontra. Correct. Kung virus ba o ang imong lawas. Mura ba na siyang nag-wild? Kana bang nakuratan ka? No. Gialimungawan siya ba? Correct. Ang una jud ana kay iya jung gipagawas ang tanan niyang kusog. Subo kayo paminahon nga ang mahitabuan ni kay dili na ang virus ang iyang patyon. Imuha na mismong lawas, Sir GP. Correct. Imong healthy cells, imong mga maayong selula nga mga healthy tissues ang iyang gipang-atake. Gimarkahan niya ni tanan as non-self. Atakihon jud niya tanan. So unsa man ang may tabo? Una jud nga mo atubang sa COVID pagsulod sa imong lawas ang imuhang adaptive immune system. Mao ni ang mga macrophages, mao ni ang mga monocytes. Kini nga mga monocytes mo release ni siya og enzyme nga gitawag og interleukin 6. Kining interleukin 6 mo ni mo trigger sa cytokine storm. Ana. Ang macrophages ma-release ni siyag cytokine enzyme. Kini nga cytokine enzyme padaghanon pa jud niya ang interleukin 6. Unsa man ang gibuhat ni D3 Bio? Sumala sa pagtuon ang medium chain triglycerides ni D3 Bio suppresses macrophages activity. Ilabi na jud ang pag-release sa interleukin 6 nga mo trigger sa cytokine storm sa COVID. By doing this, maghinay-hinay ang intervention sa ato ang immune system aron dili na mag-wild kini. Mauna. Ang unang buhaton jud ni D3 Bio, Sir GP, ang MCTs like monolaurin, monocaprin ug monocaprilin, sila na to ang unang magkontrol. Pamatyon lag una aron dili maabtan sa kagaw o di ba magbaha na pod og cytokine. Mao ni bintaha kung naka D3 Bio ang imong giinom, Sir GP. Sa to pasabot, Doc, kung naga-D3 Bio ka, malikayan nimo ang cytokine storm. Correct. Na maoy reason nga nangamatay ang mga naay COVID-19. Kay kung D3 medyo dihado ka na, may posibilidad pod nga BCO ra kulang ra gyapon. Kinahanglan duha gyud, partner gyud na ang D3 ug ang BCO nga makita sa D3 Bio. Siyempre, extra virgin coconut oil na ay gamay nga vitamin D3. Perfect jod og anaa ra jod sa D3 Bio. D3 Bio. Ako si Aying, galabad yun ang akong ulo kung usaon pagpagamay. Isulayan ako ginom ang D3 Bio. 2 weeks pa lang, namatikdan na gyud ako ang pagluwag sa akong mga kalsunis ug paggamay sa akong buyon. D3 Bio. Ang D3 nga may VCO. Ang VCO nga may D3. Mapalit sa mga butika. Actually kining mga cytokine useful jud ni sila sa atong lawas. Yes, of course. Kini sila mo ay silbi nga mga pro-anti-inflammatory, Sir GP. Correct. Anti-inflammatory, pro-inflammatory. Depende sa kondisyon kung unsay kinahanglan. Pananglitan kung kagaw, inflammatory pahubagon jud ni nila. Oo. Butangan dayon og gwardya. Pero kung may hubag na daan, mo produce na sila og anti-inflammatory. Daghan kayo ni sila nga grupo. Kung sige kag inom D3 Bio, ang cytokines mo nga mamahimong utukan pod. Wala jud sila gapasagad. Kini nga cytokine gamiton sa imong immune response naa pod na sila gitawag nga TNF, Sir GP. So it's all about proper control of cytokine. Nga D3 Bio ra ang makagamaan na. Unsa ka din ang meaning ka TNF, Doc? It's tumor necrosis factor, Sir GP. Aduna po ni
colony stimulating factor. Cytokine po na sila. Chemokines nga maoy pinakadakong pamilya sa cytokine. Ang purpose ani nila ang pagkontrol nila sa migration sa imong immune system. So meaning, dili ingon nga magpasagad ra. Samot jud ni sila kanindot kung magsige kag inom og D3 Bio. Mas maayo pa jud ang function kung gainom ka og D3 Bio. The MCTs of D3 Bio ang dili jud nimo makuha sa plain D3. Dili na nimo makita sa ordinary nga plain vitamin D3. Yes. Maunay nakanindot sa interleukins. Klase na sa cytokine interleukins, interferons. Mao kini ang mga function sa cytokines nindot jud basta sige kag inom og D3 Bio. Wa na tay igong oras, Doc Ramil. Ako si Jean Paul Generoso. Ako na sab si Doc Ramil Oy, mayong panglawas ipadayon. Dili abusohon. D3 Bio. Ako si Chimoy. Galuya ang akong lawas. Nadunggan ako sa radyo ang D3 Bio. Niinom ko ni ini sa usa ka bulan. Nabantayan na jud nako ang mga kausaban. D3 Bio. Ang D3 nga may visyo. Ang visyo nga may D3. Mapalit sa mga butika. D3 Bio. D3 Bio. Health News. Salon damaged hair? For intense damage repair from roughness and dryness, use new Cream Silk Salon Expert Daily Treatment with